Hi mga higala, welcome back to my channel. O karon mga higala, mag-drive sa ako ha. Medyo layo-layo gini siya mga higala nga to ang pag-drive karong adlaw. So karon moadto mi og Syracuse, Utah sa Walmart. So nami atoon dito unya mag-drive pun mi asa mi paingon karong adlaw. tuyok sa Syracuse og karong adlaw grabe ka silaw sa adlaw mo na nga mong butangan og sun visor ang windshield kay di matakakita og way sun visor ang windshield kay grabe man gud ka silaw sa adlaw. So karon mga higala ako sa mag-drive, then unya si daddy mag-drive, puli-puli lang ming duha. Nya karon nag-stop na nami sa traffic light. So paabot ta sa traffic light na mugo. Unya nag voice over da ako anang suway para unsay resulta sa voice over. May nalang mabutang-butangan og kanang istorya gamay ba. Boring man kay wala koy kanang voice over. So lay na lang kog voice over aning kalakiha. Kay padayon pagyapon ta pag-drive hantod maabot sa Walmart. Og unya abot sa Walmart kanang dili lang mi mag video kay daghang mangong tao maulaw manggod ta. Maulaw ta sa mga taong sigig tan-aw nato mag video. Okay, padayon sa pag-drive medyo layo-layo gini siya, marag mga 20 to 30 minutes ang drive namo ani. So mag road trip na lang mi ani kay wa manggulay ikabutang sa YouTube, ma-demonetize unya tani watay mabutang sa YouTube. Kinahanglan nga natay ma-upload twice a week, katabang-tabang gamay. May na lang tabang-tabang. Bahalag Bisaya ang atong voice over. Mas nindot mangong Bisaya para nga diretso ang atong pag-istorya ba kumpara sa o saon. Saksak sinagol na lang ni. Okay mga higala, may naot. Ganahan mo sa akong video karon. First time nag voice over. So tanawon nato unsay resulta ni atong voice over. drive pag yun. Layo pag yun ni. So si daddy sige tarong-tarong sa iyahang sun visor ka, grabe ka silaw. Okay, may nalang may gamay nga istorya mga higala. Kay boring manggod walay istorya. So padayon pagyapon ta pag-drive paingon sa
Walmart, Circus, Utah. Tanaw taog unsa nilang Walmart niring dapita. Sige, padayon ng Japon sa pag-drive. Medyo layo pag yun. Na daddy. Naon sana na iyang sun visor. Sige, always. Tarong-tarong sa iyang. Kay grabe ka silaw. Lisod mag-drive basta ang adlaw patubang sa imong mata kay di ka kakita. Nindot untang mga view diri pero di man makita gon. Silaw manggod kayo. Okay, ug naabot na ta, napotol. Napotol mga higada ang ako ang GoPro, so wala na video tanan. So na abot na mi sa Walmart unya. Igawas na mi og paingon na pud mi karon sa asa mo tanaw mi og kanang kuan kananan mag-drive through mi unya. Wala pa mi decision kung asa mi dapit magtitoyo ko sa mi dining dapita. Kay daghang mga kananan diring dapita. Kay si daddy gigutom na. Kay gabiin na mga higanda sanang orasa. Orag alas 8 na. Ipanggutom na. Kay hapon namin ni gikan manggod. Walay kaon. May kananay ni. Basta maka adto sa asal padungan. So mao ni ang Walmart mga higala dinhi sa Syracuse. Daghang kayong nagparking, daghang kayong tao sulod. Nang wala na lang mi nag-video. Ayan, ang Walmart. Dako sa niilahang Walmart niri. Dapita. Supermarket. Walmart. So, paingon na ta. Dadi nagtulo nagasa namin paingon ani. Unya na usab kay daghang tao. Okay, daghang kay naay kanang nagbabag nga sakyanan. So, balhin na lang mi sa pikas. Unya, padulong nasa drive-thru. Pero wala pa naka-desisyon ka sa dapit. Tuyok ko sa diring dapita mga higala. Daghang mga restaurant diri. Galing kay mahal lang. Mahal kay mga palitonon.
Pero kung na kay kwarta, okay kayo fights. Love bira sa imong gusto. Pero walay budget, kanarang brato-bratohan ang palitan. Mahal pa kayong gasolina, so mahal tanan. Okay ra og nay trabaho kay makatapal-tapal sa mga bills, nga daghang kay bills. Diri sa Amerika grabe kadaghan bitag bills mga higala, lahi ra gyud sa Pilipinas. Daghang kay kag bayaran. Isag sabi na insurance sa car, grabe ka mahal. Ug sa di lang na kung labi na ginawa pa kay mortgage, mahal kayo taga bulan magbayad. Ako hindi lang na imong pagkaon diri, mga miscellaneous nga gusto nimong paliton, grabe kadaghan. So karon tanaw-tanaw sa taog kanang mga unsa nilang mga baligya during dapita. So park, and then si daddy pupunta sa restaurant, then ako nagpabilin lang ko, and then abot na si daddy, wala siya nakapalit kay walay ganahan, so bali na po mi sa pikas mga higala. Yadto siya sa Chinese restaurant. Nibali kay wala siya ganahan dito sa Chinese restaurant, so adto na po tanaw-tanaw na po mi diri sa midapit. Boring man yung video mga higala. Kalsada ri videohan ani. Nindot pod baya ang mga view diri, mga buildings. Tanawa na iba nindot. Kasagaran mga restaurant. Tuyok-tuyok sa ginagmay. Asa mi maabot ani. So naka-decide na si daddy nga mapalit siya dinhi. Ug ako mag-change driver naman kami. Kay si daddy mag-order ang sayang gusto. Tanaw sa menu.
Nya hunong ko diri og si daddy na mo drive. Mag-change driver naman kami mga higala. So ayan, change driver na. Kuha sana ko akong pilo kay daddy. Mahuot. Buyag taas man. So gikuha akong pilo para comfortable. So ayan, daddy na mag-drive. Magtingin-tingin muna sa unsay gusto. Ang mahal talaga. Isa lang sandwich. Chicken sandwich ang mahal. $5 plus. So yan, doon na kami sa first na window. Saka istorya pa. Chika-chika muna. Ayan na ang order. At saka pupunta naman kami doon sa ni RJ. Gusto ko nun niya palit siya ng French fries sa McDonald's. Ang layo pang McDonald's dito. So ayan, mag-drive muna kami. At hindi natapos pupunta ng McDonald's dahil ang GoPro ko nag-stop sa pag-record. So hindi na videoan ang McDonald's. Drive muna kami puntang highway. Puntang Main Street pala. So yan, ganda ng view kapag gabi, oh. Dark lang. Yan. Traffic light, stop muna. So mga higala, hanggang dito na lang kami mga higala dahil nag-stop kasi ang GoPro mga higala. So I hope you enjoy it mga higala, ang aking video for today, kahit drive lang. drive lang sa kalsada. So
Don't forget to like, shares, and subscribe mga higala kung bago pa kayo dito. Hanggang dito na lang kami mga higala. See you next time and bye-bye for now. Peace!